Human nagpositibo ang usa ka taga-barangay Agusan sa Cagayan de Oro City. Gilayong gipailalom sa lockdown ang barangay. Atong sayron ang detalye ni sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yasriel, karong gipailawom sa localized quarantine containment ang usa ka block sa Zone 2, Barangay Agusan dinhi sa Cagayan de Oro City. Gilayon sab nga nanghatag og ayuda ang Cagayan de Oro LGU ngadto sa mga apektadong residente. Ing-ani na ang dagway karon sa usa ka block sa Zone 2, Barangay Agusan sa Cagayan de Oro City. Human gihimong localized quarantine containment zone subay sa mando sa City Health Office. Human adunay nagpositibo sa COVID-19 sa maong lugar. Ang pasyente usa ka 44 anyos nga babaeng cashier sa usa ka electronic materials distributor ug dugay ng residente sa barangay. Nasubay nga nagpositibo kini sa COVID-19 human nga mipalawom sa rapid diagnostic test ilang kumpanya ug RT-PCR test sa DOH. Asymptomatic ang pasyente sa pagkakaroon. Sulod sa 14 ka adlaw dili na makagawas ang 11 ka mga pamilya nga nalakip sa gi-lockdown dinhi sa Barangay Agusan. Tungod naka-lockdown, paspasab ang pagpanghatag og ayuda sa LGU ngadto sa mga residenteng apektado nga dili makagawas. Gilayon sab nga gikuha sa CHO gibalhin ngadto sa City Isolation Units ang banay sa mong pasyente aron ma-isolate. Ginapaabot pa sa otoridad ang resulta silang swab test. Hinoon aduna may kabalaka gipasalig karon sa Barangay Agusan nga paspas nilang naaksyonan ang maong panghitabo tungod gimanduan nila ang pamilya sa pasyente nga dili mogawas. Every now and then ang atong BHealth team ga-check sa mga tao nga naa dinha nga nabilong dinha, so far wala man po nagreklamo pa po nga nay mga simptomas. Nahadlok man apan mipasalamat rasab ang mga residente sa Barangay Agusan tungod paspas nga na-isolate ang mga close contact sa nagpositibo. Maski ang kubi nga tuwa sa laing nasod o tuwa sa Manila o sa kuan medyo mabalaka magaita. Whereas nga nanagid diri sa atong barangay. So preventive jud unta. Galikay-likay na jud mi karon, mura na mi kakalisan gikadlukan na yung mga tawo bisag taga diri ra. Padayon sab ang panawagan sa CHO ngadto sa mga posibleng close contact sa mong pasyente nga makipag-koordinar kanila pinagi sa pag-contact sa numero nga makita sa inyong TV screen. Real bisan pa man nga ubay-ubay na ka mga tao ang gitugutang manggawas sila mga panimalay subay sa MGCQ. Padayon gyapon ang panawagan sa LGU nga dili mo gawas silang panimalay kung dili importante ang lakaw, labi pa nga adunay local transmission sa syudad. Real. Daghang salamat, Cyril Chavez.